sa tanan. Karon nga kagabion atong basahon ang Ebanghelyo niadtong Domingo diya sa Lucas 10 versikulo 38 ngadto sa 42. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babae nga gihanlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsoon siyang babae nga gihanlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitunlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa midol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sulti siya nga mutabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol ug nahingawa ka sa magdaghang mga butang. Nga usaraman ang gikinahanglan. Gipili ni Marta ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. So the life of Martha and Mary. Diha tubangan ni Kristo ilang mga style. Sometimes or most of the time we are like Martha. So usahay or pirmi sa tong kinabuhi may sama kita ni Marta. Unsa man ang kinaiya nga kanunay natong nagian o nasinati nga sama niini kining pagkataranta. Mataranta ta. So mataranta ta sa para sa nahitabo nga ni dayon si Jesus sa balay ni Marta o ni Maria. So ang pagkataranta. So labi nag sa tanan nga sitwasyon sa tong kinabuhi, murag na gini sa ato ning mataranta ta. So ang pagkataranta, so mo resulta kana sa kiniang pagkabisi. So nay mga sitwasyon nga mataranta ta, labi na sa mga problema, bisan o ginagbayra nga problema, mataranta ta. O kanang nga pagkataranta mo resulta na sa atong mga desisyon nga wala nato gihuna-una nga kini ang impronto ba nga desisyon. So wala ta maghuna-una kung unsay epekto niini. So muna ang atong bantayan diha sa atong matawag nato ni nga weakness sa atong kinabuhi. Kay kung mataranta ta sama kang Marta, sa initabo ni Mar, nagkapuliki sa iyang pagsilbi kanila. Nagkapuliki. So, wala na'y panahon sa pagduol ni Jesus o sa pagpaminaw unsay iyang instruksyon kay nagkapuliki man. Unsay giingon ni Ginoong Jesus, Marta, Marta, naguol ka sa daghang mga butang, nga usaraman ang gikinahanglan. Og unsa raman di ay ang gikinahanglan? Ang gikinahanglan mao nga gipili ni Maria nga buhaton. So mora tong gikinahanglan ang gipili ni Maria nga iya gibuhat. Og unsa man ang gibuhat ni Maria? Simple lang. Wala mataranta si Maria. Basig tapulan sa dinhi si Maria tingali. So yang gihimo pahayahay milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. So walay stress si Maria. Pero si Marta to agi don singot sa pag-asikaso sa ila. So ato makita nga
Ang pagpaminaw nga gibuhat ni Maria mao ang gikinahanglan, dili ng mga butang nga maoy makahatag og dagkong stress sa atong kinabuhi. Ang atong tema niadtong Domingo nagaingon nga ang Dios nahimuot kung maminaw kita kaniya. So kung mataranda ta, so di na tagkahunaw nagpaminaw. Instruction, wala na, murag labay, pabudi makasulod sa dulugan kay ang imong unahuna, naglibog na kung asa ang imong unahon. So mo na ang dili mayo sa magpataranta. Pero ang ingon sa Ginoo, mahimuot siya kung maminaw kita kaniya. Usahay sa atong pagsimba, dili kayo ta makapokus sa mga pulong nga gibasa sa mga o pagpaambit niini. Tungod usahay sa daghang mga atong gihuna-huna. Murag dili ta gini ang ready ba maminaw sa pulong sa Ginoo tungod sa atong mga huna-huna nga naglatagaw, mga problema, mga angay unahon. Usahay gani ag kabaylo pag ginato ang Domingo tungod kay nag-apasta sa mga butang nga dili unta angay gikinahanglan sa atong kinabuhi. Nagsimba kita physically pero ang atong hunahuna tuwa sa atong mga buluhaton. So usahay kanang pagpaningkamot ba dalang paninguha nga usa basin og pagpaningkamot para dagko akong itites. Okay ra tingali nga adang atong hunahuna nga maningkamot para dako ang atong mahatag diha sa iglesia, makatabang o dugang diha sa mga pangilangon sa simbahan. Pero naiuban nga palang sa atong kaugalingon, sa muna ang usahay atong bantayan. So bisita ita sa balay, trabaho sa negosyo, mga problema, mo gini kasagaran ng atong maghari sa atong unahuna o kini ang maoy kining kanang kompetensya ba sa atong pagpaminaw diha panahon sa Domingo. Nagkapuliki sa atong hunahuna kung asa ang atong unahon iniguli nato. So maoy hinungdan nga ang pulong nga gitisok sa atong kasing-kasing dili makapamunga. So kay wa man kadto kayo makadulot kay murag 50-50 man. 50-50 ang nakatisok, ang uban wala. So dili kompleto. Inline usab sa atong gospel kaganina. Nga nganong dili man makapamunga ang usa ka liso. So natoy gi saysay si Father Azul ganina ang upat ka matang sa kini ang field yuta. So sa upat kuno ka klase sa yuta, tulo nini ang kining kuan ba murag kontrolado sa yawa. So isa ra gid ni ang kini ang maayo gyud. So ang tanan in control sa kini ang yawa tungod po sa atong klase sa kasing-kasing, klase sa yuta nga natisukan sa pulong sa Ginoo. So seed that is being sowed in four kinds of ground. So katong sa pathway, rocky ground, and in thorny, and in good soil. So muni ang upat ka klase. Kung magpadayon ta kini ang pagbati kining anxiety, mga kabalaka, mga pagduha-duha about the curse of this world, nabilong ta nining thorny ground. So kining tunokon nga mga atong palibot ba pulos tunok. Ang tanom nga napuno sa tunog ang palibot, so mura dili gid siya makadako, dili gid siya makapamunga kay
mahawiran man siya, mapuggan man siya, plus suyupon pa ang nutrients sa yuta. So niwang yon. So di gid makapamunga magpabiling niwang ang atong pagtuo sa Ginoo. So kung niwang, mag-expect batag mayong bunga. So niwang pud ang bunga, daot. So mao nga kinahanglan nato ang pagsusi sa atong kaugalingon sa kanunay sa atong pagsusi. So kinahanglan nga ma-evaluate nato kung asa ta nini ang murag naka-hold sa atong pag-grow. So we must evaluate ourselves so that we can measure ourselves kung unsa or atong masuta kung unsa ang nag-hold sa ato nga dili kita makatubo sa atong espirituhanong aspeto. So isip mga ministers mo gini nga atong primary concern ang pagtubo diha sa espirituhanong aspeto. Kay kung kanunay lang tang nagtan-aw sa atong kaugalingon, nagtan-aw sa atong mga gamit, nagtan-aw sa atong kahimtang, so dili gid ta makatubo. So kung atong espiritu mo atong atimanon, so makapamuha gid ta. Kay kung ato lang yung lig-unon, upuy-an ang pulong sa Ginoo, that we have lessened all our anxieties about this world, mawala gyud. Kadang mga pagduha-duha, kabalaka, kahadlok, kung ato lang yung gamiton bitaw ang atong nabati o natun-an nga pulong sa Ginoo, mao gid ding mutangtang sa tanan. So mahimutang kini ang dili mahadlukan maisugon kay nagtuman tang ang Ginoo uban kanunay kanato. So mo ni ang angay nga mahuptan isip mga ministers. So our enemy is what's full sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi. So overtime na siya nga magbantay sa ato. So we must be ready at all times. So di ta magpabangay-bangay sad. One of our weapon is prayer. Word of God, prayer. Word of God, prayer. So mo gina ang makapanaris sa atong espiritu. So as what I experience in my family, sa dihang muralas ko sa prayer, so ako nabsibahan sa akong pamilya sa dihang kanang magpadala bitaw ka sa magpadala ka sa kaning lawas ba? Kapoy magampo, kapoy magbakod, labi nagbuntag adlawon, kapoy magbakod. Sada pa may katulong. So naging moabot nga dili maayo sa akong pamilya. So mo gini ang kinahanglan nga to nga mabantayan sa atong kinaupangandaman sa atong kinabuhi ang pag ready at all times. So musulod dayon ang yawa mo testing dayon. Testingan dayon ta. Sa una, gihatagan ko og problema sa kining krisis sa finances. Grabe nga stress. Dili ma-describe nga stress. Pero akong gi-aplikar ang gibalik-balik ni Father Azul nga dut-dut lang gid sa Ginoo. Mao ra ginang akong gitisok sa akong unang-una kasing-kasing nga dut-dut lang gid sa Ginoo. Bisag unsa problema dut-dut lang gid sa Ginoo. Mao ra ginang atong daganan. Og pinagi sa pagdut-dut sa Ginoo, sa hinay-hinay natangtang ang stress. So wala gid siya totally dito nga diha na putol, pero process ba? Kini ang step by step. So hantod nga mura og dili na ko kayo apektado sa akong sitwasyon. Nga kini ang may stress yan ang iyang gihatag nga problema. Kay maogid ang kay maogyod ni ang
ah, ganahan sa tong kontra nga may stress ra o dili makabaton og kalinaw. So ganahan tag stress para perminti gubot ang atong una-una. Kay kung gubot ang atong una-una, di kita maka una-una og basa sa pulong sa Ginoo kung kanunay gubot ang atong una-una. And then karon nga dili man kayo kini ang problema, ang financial problem, lain na sad ang gitira sa kontra. So lain na pod. Kung mahuman ka na, lain na sad. So testingan ta sa yawa sa tanang paagi. So syempre wala misukad makatubang og kaso kanang kami gid bagi kasuhan or ako or akong asawa sa una naka-attend mig kaso pero lahi man to igo na may ministan na to igo na may nagsumbong karon kanang ikaw naging sumbong ba mura og makurat ka kay basi mapiso magkudan o piso magkamidan so nga na ang kini ang reaksyon. So again taranta na sad kaguol na sad. So mo gina kabalaka labi na sa part ni Inday. So ako I know nga wala gyapon ni kining trick ra gyapon ni sayawa. Pero siya mura og big deal na kay saya ang kini ang mapriso siya. Bisan og kanang kaso dili day kapriso. Kay kinang kuan ba? Kanang panghinadlok lang bitaw. So wala in town siya tulog. Og sige huna-huna. So wala ko'y laing gisulti sa akong asawa. Mao ra gyud nga pag-ampo o pagbasa sa mga saad sa Ginoo. So mura gina ang kuan kini ang atong mahimo. Pag-ampo, pagbasa sa mga saad sa gini-claim ang iyang mga saad. Kay maayo man po itong manghinadlok tong uban datong kuan babae kay murag expert po sa balaod. So hinadlok po big maayo. So ako naminaw ra ko niya pero ako lang gi-record man sad ni kuan ang iyang gipangsulti. So napud ko yung mga punto nga nasayop na daghan gyud yang sayop daghan yang istorya pero daghan gyud siyang sayop. So ma-question gyapon ang iyang gipang istorya. Og tuod man sa pagatubang sa kapitan isug kaayo tong isa katong buyer man kuno siya pero wala naman ni giangkon nga wala siya nagpalit. Primero, pag hinambog ba siya nga ako na ning napalit nya pag kadugayan na istorya moingon siya nga wa man ko nag-istorya dana. So lahi na ang istorya. Pero katong iyang uban nga murag abogado sumutoy kuan iya pagi-question gani ang kuan ni bishop nga unsa man siya wa man na siya papel unsa man iyang gikuptan nga patunay nga siya maoy kuan dining kuan ngayuta. So mura og para mahuman ang istorya so wala na lang ko nagtingog wala ko nagdugang. So gi-record man sad ang iyang ipang istorya. Kaya nag-una-una man sad i-record. So i-record pod giti pod ang iyang mga panghinambog sa nga istorya. So muna ang kuan ang nahitabo kay matubad adtong babae kay nalangan kuno ang iyang panahon. Nalangan ang panahon kay businesswoman kuno siya ug nawala ang iyang duha ka customer niadtong higayuna. So sayang iyang duha ka customer kay gipatawag siya ni kuan ni Inday, patawag siya. Iyang gikuan nga si Inday gid mo oy nagpatawag sa iya dili si Bishop. Sa saong ingon nga gisugo ra man ko ni Bishop. Tegel siya tuod kay yawit ko no. Siya yung nakaingon nganong nakahibalo si Bishop nga nagtukod sila dito. So muna ang kini ang nahitabo. So pero ang iyang sumbong Inday
iya gid ko nung kining dalon sa korte ang katong iyang sumbong nga sa katong iyang sumbong kini ang nuisance o kining public disturbance. So iya ginong dalon sa korte. So nangayo siya o kini ang certification to file action mo iya gipangayo sa kapitan diha. So ingon ang kapitan di pa maningana kadali. So sa kapitan pod kay paspas magyapon kay siya mo istorya kay murag murag pwede ni paliton ba ang tao. So paspas kay sa istorya murag hadlok sa tagpaminaw piri so kita dani. So ingana ang kining una-una nat namo na tungura tungod kay grabe man kay so bisag na sitol na sila ni Bishop wala na sila problema pero napamay yang sumbong day mo man itong sumbong gid sa kining nuisance o kining public disturbance ya pag-atubang sa kawan pag-atubang ikaduha sa kini ang lupon ni gyud ang among lupon kay dati man siya kuan chief nga police. So nasayo di siya sa blaon. Ito ang among kapitan kay murag di makay siya magkuan ng mga blaon. So natughan gid siya istorya sa iyang kuan, sa iyang gibati. Pero pag atubang na sa kini ang among lupon, so supalpal siya kanunay kay kana kuno day nuisance. Dili di kuno na siya kuan. Di ako ni kaso na ng nuisance. So kung dili ko na sa isan, mangita lang sa kung lain ko na ang aso, iyang ikaso ni Day. Pangitaan niya, lain. Kaya ko nung magbuhan ko nung magbilpan ko nung 20,000. So, hinoon, dakong sa confidence sa mong lupon nga wala sa to'y kamatuuran ng iyang ipang istorya. So, muni ang kining usa nga makapahasol ba sa atong huna-huna. Mataranta ta, o sa atong pagkataranta dili ta makahuna-huna kung asa ta mangita o kini ang kining marka pakalma ba sa atong una-huna. So di nato madumduman nga isa ra day ang atong gikinahanglan. Isa ra day ang atong paminaon. Dili ta maminaw na mga tratatat nga hatag kanato og kaguol. Makapahilak nato ba? Wa nay paglaom ta ni. Dito na ta ni sa prisuhan. So kung maminat ta sa Ginoo dili gid ta niya pasagdan. So mura gid ang atong itisok kanunay sa atong una-una nga sa tanan nga problema aduna gid nay solusyon kung maminaw lang gid ta sa Ginoo. So this Matthew 7:24, anyone who hears this word of mine and obey him is like a wise man who built his house on rock. So, kung ato lang yung i-synthesize ang mga pulong sa Ginoo, dili gid ta matarog. So, usahay lang gud kay madalam ta sa kanang mura og instant emotion. So, mura og murag makurata, pero kung nakasukad gid ang atong paglaom, pagtuo, pagsalig sa Ginoo, dili gid ta matarog. In Psalms 33 verse 11, the word of the Lord is true and all His works are dependable. So, tanan pulong sa Ginoo tinuod gayud og ang tanan niyang mga buhat masaligan. So asa man ta mo rely? So wala gid laing i-rely kundi ang pulong diha kita sa pulong sa Ginoo. Mo nang giingon ni Jesus Christ kang Marta nga si Maria nakapili sa insakto nga pagpili, dili ang kanang mga butang nga makahatag og stress kundi iyang ipili ang katong butang dili sa itong masahon para mas klaro. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. So ang pulong sa Ginoo, ang gitudlo ni Ginoong si Kristo maoy gipili ni Maria nga iyang paminaon, dili ang mga kaguliyang sa palibot. So muna itong hinumduman na sa kanunay kita always alert gamit sa pulong sa Ginoo panahon sa atong mga kalisdanan. Kay mura gini ang atong
paglaom. Kay sa una, may mga problema, maghuna-huna dahil kung asa ba ka dani mo kuha na. Asa ba ka kuha na makapamaylo ha. Sumuna na itong sahay, kadang tao ba, nagsaligtas sa tao, pero as we go on sa atong pag-alagad sa Ginoo, dili ta na magsalig sa tao, magsalig na ta sa Ginoo. Nga kay gihatagan naman ta niya o kining pamaagi. So di pud maayo nga sa tanang panahon mo salig ta sa laing tao. Kay kung ato nang buhaton dili pud ta motubo sa atong tagsa-tagsa kagagalingon. So kinahanglan nga makabaton ta og kini ang diskarte ba pinaagi sa pamaagi sa Ginoo. Dili diskarte sa atong pagkaalisto, kundi pinaagi sa pamaagi sa Ginoo. So ingana nga atong huptan isip mga ministers niini nga iglesia nga mahimutang kasaligan nga mamumuo, kasaligan nga mga ministers og mayong gabi sa tanan.